Long, unsa man imong baligya? Okra ya, basing gusto kang palit. Pwede na silong sa takadiyot. Ya. Butang sa. Ya, basing na kang palit ko okra ya. Nawalay ko kwarta lay long. Ako kay kang kitawag gani long kay mamaray unta na ko sa imo babisag 30 ba. Kay ipalit lagi. Sabi akong na, niya, nakon karon halin. JS pa imong nahalin. Yemon lang yaw. Akuan lang na. Okay ra sa imo? Okay ra ka na, basing di mahalinin pa kusunahan. Mo. Salamat kay ni ha. Okay ra ya. Pam nagikan nimo okra. Una na makigistorya ko sa imo ha. Kuan, dito sa ubos. Sa ubos. Layo-layo pa na imong gibaktas. Nya ang mong halin JS pa. Kasi wala na imo ani kasabaan kasi mong mama. Okay ra. Ha? Okay ra. Ako rin bahala sa mama. Ikaw ray bahala sa imong mama. Pila mo kabuk magsuon? 5. 5? 5 mo kabuk magsuon. Pila na edad sa imong mga manghod? Kuan, City. City. Nya ikaw mo yung kinamguangan. Sa ato pa ikaw mo nanginabuhi para sa imong manghod pod. Ang imong papa asa naman ron? Nagtrabaho sa uma. Nagtrabaho sa uma. Kibali imong papa mo nagtanom ana. Ikaw mo Kuan, baligya. ikaw mo tigbaligya. Basing kasabaan ka sa imong papa ani nihatag sa sa ko Gira. Ha? Gira, ako rin bahala kang papa. Maura ra ba nimong halin? Okay ra ya. Okay ra? Sige, ani na lang ha. Sa imong kamaayo long na ko'y ibalik sa imo ha. O palitong urat tanan o. Salamat ya. Ha? Salamat. Nya ang kanimong Jace, ako lang ni uli. Ikaw. Oh. Salamat. Salamat kay sa imong kamaayo ha. Nya karon di pa na mao na pa ko ihatag sa imo ha. Kadiyot lang ha akong kwaon ha. Diha ra ka ulat ha. Olong oh. Oh. Bugas. Napa oh. Salamat kayo ya. Ha? Salamat kayo. Ipadayon na imong pagkamayong bata ha. Oh. Ugnay mo taba ay mo hangyo sa imong tabang imo mong tagaan. Mayo. Ano na jud? Ha? Ana jud na kuan mga bata utan. Buutan jud ka no. Amahan. Liwat sa amahan buutan. Kanay padayon imong pagkamayong bata ha. Nya ugnay mangayo sa imong tabang. Mao ra gyapon hatag gyapon ka ha. Nya kana imuha na. Salamat kayo. Ha? Salamat kayo. Ana ra gyud paningkamot. Nag-eskwela pa ka? Sa grado nimo? Grade 8. Grade 8. Mo grade 9 na karon. Sunod. Paningkamot og eskwela ha. Ha, kay para moabot ang panahon, ikaw na po tabang sa lain ha. O sige nya, long, di na ko magdugay. Nya kanina mo aging kwandre ano? Oh. Sikad. O ikaw na lang mo karga na ha, kay di naman ako karga sa mua. Oh. Sige, agto sa mi. O sige, amping-amping kanunay ha. Ikaw na bahala ani og imo pa man ang ibaligya o imo pa ihatag lang sa lain. Ha? Ikaw na bahala ha. Salamat kayo. O sige. Diyan lang ka kay para makaaging tricycle. Ha, makarga ng bugas. Salamat sa bugas. Sige.